Maayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsoon, ang atong topic niining taknaa, kabahin kini siya sa gitawag nato og paglaom. Kay naa sa balaang kasulatan nahitapik ang teksto sa 1 Korinto kapitulo 13 bersikulo 13 nga nag-ingon, ug karon magapabilin kining tutulo: ang pagtuo, ang paglaom, ug ang gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Apan dili lang kay ato lang na focus atong kaugalingon diha sa gugma. Kinahanglan mabatunan usab nato ang atong paglaom. Aduna kitay paglaom, mga igsoon. Nasayod kita nga aduna kitay paglaom sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1 ngadto sa 2 maigsuon, ug kini siya nagaingon, busa sanglit na matarong man kita pinaagi sa pagtuo, kita may pakigdait na sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya nakabaton kitag agianan. Paingon niining maong grasya nga atong ginabarugan. O kita nagakalipay sa atong paglaom sa pakigambit sa himaya sa Dios. So, unsa di ay mga igsuon? Yun siya, therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Uduna na kita'y kalinaw, through whom all we have access by faith into this grace in which we stand in hope of the glory of God. Rejoiced in hope of the glory of God. Sa giingon, mga igsoon, ug kita nagakalipay sa atong paglaom sa pakigambit sa himaya sa Dios. Mao kana mga kaigsuonan. Sa panahon nga kita ma-discourage, hinumduman nato ang pagbutang sa paglaom nato sa atong Ginoong Hesukristo. Mabasa nato kana mga kaigsuonan sa Salmo kapitulo 42 bersikulo 11 mga igsuon. Ug kini siya nagaingon, ngano nga nagsubo ka o kalagko, ug ngano nga nagubot ka sa sulod nako. Lumaom ka sa Dios kay magadaig pa ako kaniya, nga mao ang panabang sa akong nawong ug ang akong Dios. So when discouraged, put your hope in the Lord Jesus Christ. Accordingly, why are you downcast, O my soul? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will praise Him, my Savior and my God. So, nganong mabalaka pa man ta? Nga naaman kita'y paglaom sa atong Dios, mga igsoon. So, kinahanglan dili nato kinahanglan dili ta ma-discourage tungod kay atong pag-alagad para man sa Dios. Aduna kita'y paglaom, mga kaigsuonan. So, diha sa gugma usab makapahimo kanato nga buhi og mahimong makapadayon kita sa bisan unsa natong buluhaton, mga igsuon. Mabasa na nato sa 1 Korinto kapitulo 13 bersikulo
7. That love keeps hope alive and press on. Itong basahon maigsuon. Ang gugma mupailob sa tanang mga butang. Mutuo sa tanang mga butang. Mulaom sa tanang mga butang. Muantos sa tanang mga butang. Yeah? The love bears all things, believes all things, hope all things, and endures all things. So, ang gugma, makapahimo natong malaumon sa tanang mga butang. Bisan pag dili pa nato na nakita ang atong paglaom. Kung nagalaom kita diha, pinaagi sa gugma, mga kaigsuunan, makahimo ka natong buhi diha sa pag-alagad ngadto sa Dios. Ang pagtuo usab gihimo pinaagi sa paglaom. Mabasa nato mga kaigsuunan sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 1. O kini nagaingon, karon ang pagtuo mao ang pasalig kanato sa mga butang nga atong ginapaabot ug ang panghimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. So, now, the faith is the substance of all things. It will hope for and the evidence of things not seen. Ang pagtuo mga kaigsuunan, usa ka ebidensya nga kita bisan wala nato makita ang atong ginalauman. Nagabarog kita diha sa paglaom, diha sa pagtuo, makapadayon kita sa bisan unsa natong mga buluhaton sa matag adlaw natong gimbuhaton. Mao kana mga kaigsuunan, atong batunan ang paglaom ngadto sa Dios ug dili gyud ka ma-disappointed. Ato kanang mabasa mga igsuon sa Jeremias Kapitulo 17, versikulo 7, ngadto sa 8. Nagaingon, bulahan ang tao nga nagasalig sa Dios, o kansang pagsalig mao gayod ngadto sa Ginoong Dios. Kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa katubigan, ug magakatag sa iyang mga gamot sa daplin sa suba, ug dili mahadlok kung maabot ang ting-init. Hinunua magmalunhawon ang iyang dahon ug dili manghingiros sa tuig nga hulaw, ni muhunong kini sa pagpamunga. So, dili gid ta disappointed mga igsuon. Mogingon gud siya, bulahan ang tao. Siya, blessed is the man who trusts in the Lord. Blessed. Blessing ka, mga igsuon. Blessing kita, mga igsuonan, nga nangalagad o nagalaom, nagasalig sa atong Dios, mga igsuonan. Kay mahisama kita sa usa ka kahoy nga nagatubo diha daplin sa tubig, nga ang gamot mo kuyanap ngadto sa maka-spread siya sa maong yuta, makasuyop siya sa tubig, o pag-abot sa ting-init mahimo siyang lunhaw gihapon ug dili gyud malaya hangtod makapamunga. Mao kana mga kaigsuunan. Ug makapangita kita og paglaom diha sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw hinungdan ingon pa nila, ngano man nga mura na magi negosyo ang pulong sa Ginoo, kay nganong gibutang sa YouTube. Oh, gipang butang magani ng 6 video diha, mga igsoon, nga wala gid na nag-ingon og naay kalauman, kung dili unsa ra mao ka ng ulag lang. Apan, mga igsoon, ang pulong sa Dios dili pwede ipa-share ngadto sa mga katawhan, mga igsoon, kinahanglan. Tungod kay
makakita kita og paglaom diha sa pulong sa Dios. Mabasa nato kana maigsuon sa Salmo kapitulo 119 bersikulo 114. Ato kanang mabasa maigsuon. Nagaingon, ikaw mao ang akong dapit nga dalangpanan ug ang taming nako sa imong pulong nagalaom ako. You are my hiding place and my shield. I hope in your word. So therefore, we can find hope in God's word. Mao na inungdan nga magbutang gid mi og mga mensahe sa pulong sa Dios dinhi sa YouTube channel. Mao kana maigsuon. Though wala man kita nakakita nga naglihok kanato ang Dios, apan kinahanglan magpadayon kita sa paglaom ngadto kaniya maigsuon. Ato kanang mabasa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 24 ngadto sa 25. Og kini siya naga kanayon. Kay diha sa maong paglaom nangaluwas kita. Apan ang paglaom nga makita dili paglaom. Apan ang paglaom nga makita dili paglaom. Kay kinsa may nagalaom alang sa butang nga iyang nakita. Apan kung magalaom kita alang sa butang nga dili makita, nan paabot kita ni ini uban sa pailob. Though you do not see that God is working, we must to continue our hope. For according to the Bible, for we were saved in this hope. But hope that is seen is not hope. Ang makita nga paglaom dili kana siya paglaom. For why does one still hope for what he sees? Unsa pa maiyang lauman nga nakita naman? But if we hope for what we do not see, kung ang atong paglaom sa mga butang nga wala nato makita, mao kana makaigsuonan, we eagerly wait for its perseverance. Mao kana maigsuon. Karon, trials and tribulations brings forth character and hope. Usahay sa mga pagsulay kita, makakita usab og gitawag nato og malaumon nga kinabuhi. Ato kanang mabasa maigsuon sa Roma kapitulo 5 bersikulo 3 ngadto sa 5, nagaingon, labaw pa niini nagakalipay kita bisan sa atong mga kasakit. Sanglit na sayod man kita nga ang kasakit muhimog pagkamainan tuson, ug ang pagkamainan tuson muhimog kalig-on, ug ang kalig-on muhimog paglaom, ug ang paglaom dili mupahigawad kanato kay ang gugma sa Dios gihuwad man nganhi sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gihatag kanato. So therefore, trials and tribulations brings forth character and hope. So dinhi lang naglangkob ang akong mensahe alang kaninyo mga igsoon. Hinumduman nato nga ang paglaom anaa gayud sa Dios.